Nasukopod. Way klaro gabi eh. Si, wey, klaro nga. Grabe man nato binugnoy gabi eh. Si binugnoay nga lahi man to imong gitirahan. Kasi na eh. Imong amigo. Oh. Tagalog eh. Na? Unsa man eh? Bantor na day kamong kayang ulo-ulo. Ikaw naman day ako natirahan dito. Nature strip, nature strip. Bay. Ano siguro ko bay? Huwag na ko ba? Diyan na. Daghan pa kay tuba oh. Unsa na maga? Dili bay kay yung bay ba kay katulugon na. Ah, sige sige sige, kay mosunod lang po. Sige sige. Taan nga mura magkaron pa. Bang. Ay, una na po. Una na po siguro ta. Wala na. Pasi bay. Angay. Hindi na makaayo eh. Ako ani bay, lipo ko itong balay na mo bay. Ah, nakainom na bay na niyang motor-motor. Yan lang sa kasi tulog. Ayaw na lang Samuel. Ayaw lang Samuel. Diyan tulog uma lang uli. Inyo lang ko no. Ayaw lang diyan eh. Inyo lang ko lang. Ay, tulog ko na si Masterong. Pre. Una na may uli pre. Tulog naman kayo. Kaya lang siya sa tent eh. Di ba ni? Oh, saman. Bang. Dili lang ko patulog gabi. Hindi ko makayag drive ang motor ba. Muka pa ning tawanan ni. Uy. Mutirada pa ko ba? Sige na gud. Dara mo sa kilid mo higda oh. Patulugan na lang na diri ah, babe kay hubog na. Ay, atiya. Uy. Sige, sige, sulod. Ay, ay salamat. Dili sa kilid. Sige sa inyo. Sige, may plaster babe. Dansan ako ni. Babe. Babe, oh, tingin mo tel, babe. Babe! Asa man si babe? Babe! Nakalubot. Babe! Sa'yo pa ni nawala sa tent, ay! Ano sa man ka, babe? Tingog ba? Unsa? Ano day? Ilom oy. Bang! Nasukopod! Way klaro gabi eh. Si, wey, klaro nga. Grabe man nato binugnoy gabi eh. Si binugnoay nga lahi man to imong gitirahan. Kasi na eh. Imong amigo. Oh, Tagalog mo eh. na! Unsa man eh? Bantor na day kamong kayang ulo-ulo. Ikaw naman day ako natirahan dito. Pantur sakit siya ako lubot. Ibatlakan man na mo. Wala mo kabalo. Babe, sorry babe. Babe, ayaw ka biyahe, babe. Babe, ayaw ka biyahe, babe ah. Hindi.